Tunto ka de. Kuanay malang kanay tamban yun siya. Mo na mong kuha karon tamban. Nang layat man sa diya sa kilid sa mong barko diya. Ang gipanguha. Tamban. Ting tamban may naami karon sa kuan sa Tablon, Cagayan. Presko pang amuang tamban. Oh, galangoy-langoy pa. Tamban. Presko kayo, naglangoy-langoy pa. Umaanap ng mobilyaw ma. Kapten. Tamban. Mobilyaw ma, turbulite ba magandang. Presko kayo ni, tamban. Oh, tamban. Nadre nang layat na dire sa kilid. Tanaw ninyo, kilid sa mong barko. Diya, manglayat diya. Dire. Kada diha, manglayat diya. Nami karon dire sa nang kurahe na silawod. Na silawod gang kurahe. Mo ni mong kuha karon. Tamban. Araw galangoy-langoy. Tamban, galangoy-langoy. Ilaning tulahon ng ugma. Di karon kilaw ng uban. Presko kayo. Oh, tamban. Ting tamban na karon. Basta magkugi na gay maani. Ano nyo oy, kwisiw-kwisiw pa. Tamban. Tanawan nyo guys, oh. Kalangoy-langoy pa. Pwede kong subscribe sa akong YouTube channel guys, Roger Bolano. Muna kayong update sa akong bagong video karon guys. Salamat.